The Lord is my strength and my defense. He has become my salvation. Hi love! Hi mga may gugmaon and welcome back to another video. So karon nga video guys kay nami diri ga prepare. Alam sa kitang tong Jake. Gusto mo hotdog? Hotdog. Hotdog. Ga prepare mi diri og para sa maning hotdog para spaghetti kay among financer kay dagag kwarta. So nami diri sa ilang kalula kay celebrate ko ng birthday ni Risan Kim. Aw di ay? Din Israel. Rich kid. So nami diri sa Sitio Tagaytay, New York City. New York City. Subscribe din mo sa channel nila. Tagaytay Kanay. Itabines. Yes. Muni mong alulay nga buotan nga gwapa. Mapak og mais. Nga makpak og mais. La, introduce yourself. Ay la. Paila na. Ako si Martina. Iking na lumulupyo sa lumulupyo sa barangay Balagtiki, Dumanog, Cebu. Ug ako, nakasinati sa kayuhan sa Bioherb. Ito. Eh, Dako ito daghikay kay. Dako ang kaldero. tas ilong So, house tour ko na, house tour! Yay! House tour! Kani dire kay mao ni ang kusina ni Lola. Ang kusina daan pa ni sa Daan panis pagpalit. das pagpalit. So kani siya ba nga suda na nagtubig sa mga karaang tao. Karaag na. Tagnang lula. Nya kani mo ni ang kuan, abuhan. Dapog. Oh. Dapugon Dapog. ti karon. Dapugan. Dapugan, dapog. Dapugan abuhan, lungagan, Kung wala pud mo kaila mo ni ang bag-o nga ring light nga kon high tech ni siya kay pwede siya og ano piko ba nga medyo may abugam. dire mo ni ang sorry nang guys, pating hugawa kay ana gid ang mga dato daghang mga butang. Dili na ka panglimpyo ba kay busy na sige ihap sa kwarta. Simple. Kung kisay makakuan sa challenge ni Lula nga mamakpak so, 5 kasako in one day kay tagag premium. Usa ka sa akong bunho. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with emotion, follow the signs. With this devotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. Ano man? Ano din ng hotdog? Init nga iro. Ayaw pag ingana la kay bugnaw rong panahon la. Nya kung hot nga katong kalo nga iro. Na may hot po dia nga kuan. Dipindi ra man sabot gula. Buto ne tanan ka rin? Ha? Dili. O kana lang dong. Sakto na dong kay Sara. Pino-pino halang-halang ba? thumbnail ko na dong. Ana. Sa mga datoon dira ingon ani ra gid sa booking. Kahoy lang. Mo na imong kan-anan. Simple ra kayo pero dako siya tanan pero gamay rag sulod man di ari ra ba ha. Muni kalayo. Sana na mag-uto pa ka? Magtimo. Magtimo pa di ay. Feel ako dong kay putol atong ulo ganina. Putol. Ito. PE man na oy. Ha? PE. Ikas na ang ragoy na luto. Hawa di dong. Dong, maigo ka dong. Mao pa ni ang first step. Dako ba? Kahuman sa hotdog kay among gibutang ang sauce. Ay, agas. Ha? Sa Baboy din na. ay, ang baboy. Kunay baboy kay baboy una kay. Ulo ba man luto ng baboy. Wala may spaghetti sa una la. Unsa de pansit
Plastic ko, yung makadaot ni plastic ko. Laban. Instant cream. Magpasilula, we love Mother Earth. Ang adlaw, nadaot sa plastic. Nadaot. Dili ang adlaw li oy. Hindi, ang salaan. Oh, salaan. Ang salaan na Agi palom tubig do daw. Asa ka? Ala. Idin lang malakas. Ana? Be, Tunga ha. wow. Diba magtunga, diba? Ay, 100 sa G. Galibog mo ako mo ay nagkantos dire. Okay. Kuha ano? Kuha. Aba, bebe. Sige, ka nating imong luwag. Kani ba kuha ano? Nasilaw. Oy, dog man. Dagan kita ni mo. Kana mo dagan na dra. Ingon bitaw ka dong. Di ano man init god. Ya gamay ra ko. Kuan ta rin niya rin gamay. Kuno are. Oy, lahi pa nga hotdog sa una lang. Mo ni gitawag kamunggay. Kamunggay pa tawag na sa una. Sana man ikaw nga, mura ang Oy, ano? Ay, murag ko alam sa susi. Mabanta na. Pabanta sa YouTube ba na? Nga naman pagkalaw na mura. Maba nila Facebook nga na. Ay, sa Facebook. Di sa dana. Ay, diyan. Tanawa DIY. Agkay kasakit sa mata. Iniwan na niya ako. Ato tiya puning na tas Amerika ay di ka kaablig bintana kay tugnaw sa kayo. kayo. Mo ning pagti ng pag-asuha. Kani naging nasubraan tas ka dato. Di ta magbutang og kuan. Bintana kay puro sa lublocks. Diyoy. Yan na may kadato guys. Kwarta naman ang di pang kan, lagi pang file. Ana may kadato. Kamo, sa mo kadato? Practice ko nung tag TikTok diri dong. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nagkadugay din man ako ang French fries. Tingalangan di masilbig. Trong son ni. Wala na butang ta atong kuan. Ay, nanam to rin. Ano na. Isang kutsara lang. Okay na. Safe na ang iyong biyahe. Murag makisi ng naong eh. Grabe. So, kung wala mo kabalo, ingon nani dyan yung kinabuhi diri sa sun, kanang init, jud kaayo, nakapalit. Suga pa man nun. Kung si Karel, guys, nakapalit og yuta sa Mars, kami sa nakapalit na pod mig yuta diri sa sun. Ting inita diri sa sun. Dayon, kaning tibok yuta gid diri sa sun, kay amuan na gid ni napalit na ni Lula. Nagibahin-bahin na ni sa iyang mga apo. Ko kay nibisita na ko dire, di man ko ang kuan dire place dire kay init kayo amo dito kay medyo bugnaw siya kay. Kuya sa Jupiter ay kapoy yung biyahe ba. At taga Jupiter de kana dito mo ang kuan dan. Bilibo jud na ko ning Lula ay kipalit na ng planeta. Napay mid of gold ba ni tanan? Tanan. Nabantayan Kani? Kani shining shimmering kay gold na pay diamond. Pero silver sa Okay. pananaw. Oy, kay base niya kawato ninyo mo na isilver na mo yun ani ba murag stainless. Pero tinood ani nagyo ni diamond sa sulod. Nakabantay mo sa loyo. Kana mong kalayo, gold na siya guys. Among kalaha, gold gina siya pero amo lang gibutang gitong kay kawaton niya ba. Di kay lang mas kagubot go no. Amo ang tighugas, gold po na siya. Diara, tag-iyas gold. Mo ne, tag-iyas bulawan. Unsa in English pakaw? Training sa pakaw. Kuan na siya guys. Mo ni katong ang sulod gyud ni kay gold. Nagyud sa ilaw man niya. Kay lagi kapoy kay kuha sa gold mo ning among ibutang na lang sa kalayo para kuan Malanay siya, ba? Malanay. Ang bulawan makuha dali. So kung ay sure ko wag mo yung nani sa inyo oy. Sus, kamera may na yung nani good. mura yung dabong. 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 Dabong unsa man unsa English sa dabong daw? Kuan. Anak ko yan. Anak squayan. Dioy. Kanang in English sa dabong kay bamboo cute kay gamay man. Nga matagak ang cellphone.
Maapil og kaluto. Klaro di ay. Laro naman. Laro naman. Sa inyo tubig pa sa mga idibol na medyo updated yung gamay. Kuha na siya na to kanang bulawan nga sunay Oo. kanang sunay Mo gunay gingon nila nga dapat mainom kag bulawan. aron din ang murag bulawan. Kana mo initan. Ang katong lungagan sa snacks din nyo la. Di mag-snacks mo na yung magpanihapon. Bitaw. Kato. Balo lang. Ako mag-snack mo tulog. Oh! Ano mo na? Updated na di ay mag-snacks matulog. Lahi na yung panahon deron la. Wala ba mo kabalo nga kanang kuan? Ininit ni Lola, dili ani 100 degrees Celsius lapas pa kay nagud mi sa sun karon. 1,000 degrees Celsius. Klaro kayo, tanawang gagonits kabo, perting inita. Wala, di ba makam? Humo kayo na. Humok. Humo kayo. Humok kayo. Wah, hilaw pa manala. Ako lagi. Dili na ni siya bakal human. So, mao ni ron guys, kung magprito mo, for example, kanay humok ra jud kani siya, ingos lula di kano latan. Lahi man iyang pamaagi. Dito ka. Largo. Sampol, pagkagahil Ay, dali di ka magpailas imong kaanyag. Yokis. Taga-asa mo ang planeta. Oh? Dato ina, ikadato. Kinakadato na tibok kalibutan guys. Kabala mo guys na na himo ng sa na pangalanan ng Saturn ng kuan planetaha kay tungod na sa akong papa. Mindset ba? Yang papa Saturnino. Akong papa Saturnino. Kay pagpalit ana pagka 2,000 million kapin mong guro to. Oo, ana gyud. Nya magbiyahe kinita dito mga 40,000 ka oras o 200 ka gabi o 31 ka buntag. Equivalent of kuan. Balo. Dili ba? Everyone, good evening. So karon nami dire nakuha na kog naman ni ay. So nami dire nagbuhat og Swing machine. Sana ulo. Swing machine. swing machine. Kasi pangalan ni God. Hindi na naninig ko. Balo. May beads dito. Unsa technique nimo, boards? Send kayo. Panindotay man ko na maghihimo ron. Wala pa jud di. Sige. Boards. Boards. Kaboy. Hi Sam. At pangarap ay biglang pag-ibig